Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Dugar ko kadawat ni Leslie nga ingon ana gyud siya sukad pa kani adto. Pero mangayon ko nimo pasayon ng daan, papa. Gadon na lang yung mga higayon nga usahay. Dili ko makapugong og mawa ko sa kong kaugalingon. Kung mulabaw sa akong huna-huna ang akong emosyon, ingon man ang kalagot. Paning kamuti, Nilson. Bisag unsa pa nimo kasuko ngadto niya. Kinahanglan nga mulabaw gihapon ang imong gugma ngadto niya. Ayaw gyud kalimot nga bisag unsa pa'y mahitabo. Imo gihapon siyang igsuon. Pasalamat gid taon tas Ginoo nga wara kanila prisuha idana. Mauli kitiya. Di masab sila makadiretso na ako og papriso. Mo lagi. Kay matod sa abogado, wa mas lebasihan sa reklamo ni Leslie. Nga doon ako'y kalapasan sa akong gihimo. Bitaw. Og mismo si Nelson, may palig-on nga ilara kong gipaadto dito. Mo lagi. Basta lang, unsaon na lang kung White Sir Nelson nga manalipod na to. Musamot og abusan ni mga tawanab. Bidab, kigukit-kitong bulubul. Sayo noon lang yung tagingunan eh. Bitaw. Mo lagi. Mao lagi akong gingon puldo. Pero may ganin akong gibalik-balik. Nga kinahanglan, doon natin kwarta para natin kasukol sa mga abusado. Mo lagi. Nanabot na sa tanang kwarta, bidab. Ay, sa man di ay? Huna-huna aragod ko sa hinungdan nga nun na abusado ng mga tawhana. Tungod na, kay na sila gisaligan nga kwarta. Ba mo na ilang gisaligan kong puldo? Mga kita, mga sa taro makatigom dagdako. Unya doon na sa tayo kasukol nila. Karong panahon lamang, God. Kwartahay ra ang makaluwas na to. Mo lagi. Kay kung si Sir Nelson Rabwa pa na kwarta, ay kitang tanan din nito na tas pisuhan. Mo lagi. Dari na mo, naon na mo, mura na kag alkansiya, oy, nga di may mo goy kwarta. Break to gamak, break. Tanawa ra mo dahil ko naman di ay. Basta kwarta ba, isgutan ba, break ka. Ay, lisod bagong kayo, Puldo, nga pagmita mo balibad sa kahigayunan. Mo lagi. Naaman tayo puruhan nga madato ba? Wala. Kung sundon lang ninyo katong akong gisulti, you listen to me, nga magbabayad-bayad ta, magbabayad ta. Kung kanto ba? Kung Wala, gisulod lang mo wala. ato, Wala. madato gid ta. Unya doon natin ikasukol sa mga kwanggol nga tao sama ni Leslie o ni Ronnie. Mo lagi. Diba? Am I right? Gusto ka tiya. Oh. Pero, naamay laing paagi nga makasukol ta ba? Bitaw. Unsa man kuno be? Unsa man? Ang Ginoo tiya. Siya mao'y tigpanalipod na to. Oy, imposible man ang idan na, oy. Ilom dan makoy. Sugo imposible. Ay ko ging na nga milabaw na ang gahom sa kwarta kay Ginoo. Dili man na mo ako buti pasabot Puldo. Aun sa man di ay. Minaw ha? Oo. Taas ka niya ako sulti Mo lagi. Ang Ginoo mihatag na to grasya o kahigayunan nga gamiton sa nato ang atong utok na may chance nga madato ta. Kada ding abilidad ni Idana nga iyang gihatag. Mauna itong puhunan aron makakwarta ta. Di ba sa nato gamiton ang kwarta para mahimot ang abusado ba? Mutabang man sa tisuban Puldo. Ilabi na sa mga nagkinahanglan. Mo lagi. Mo gyud kang may kay ka mulusot makoy. May kay ka mulusot. Iko kitong bulubol. May punto masag ka ba? Pero naranas Ginoo mak kon padatoon ta niya. Pero supak ko sa mong gingon nga magpabayad gyud ta aron ta madato. Di ko uyaw na oy. Kay ang grasya nga gatag sa Ginoo libre. Busa libre gyud nang ipaambit sa uban. Bitaw. Mo lagi. Akin ni be mangutan ako balik ali. Unyag doon na'y muhatag lagi. Imo ba ding balibaran? Aw depende na sa nang idana. Pindi na. Depende na. Pindi. Mao nang ikaw, Idana. Dawata gid kung doon na'y muhatag di mo ha. Mulagi. Ayaw gid balibare, di ba? Mulagi. Oh.
Nagkinahanglan kay tagkwarta, day. Depende lang unya, tiha. Mulagay. Misaad beto si Sir Perfecto nga muhatag sa dakong ganti di mo kung mamaayo siya. Maong ayaw gid og balibad sa kahigayunan. Kinahanglan gud nga imong dawaton ang grasya. Kay pinaagi nila, basta di pinaagi ana. Pinaagi lang nila. Madato na ta. Panya, sumay na sa muna huna karon. Naglibog pa ko ining akong huna-huna, Ronnie. Pero unsa man gid sa mong tan-aw? Makaayo gid ka ang tambal ni Idana? Ako'y gustong isulti ni mo ba? Oh, unsa man na? Kailam ka ni Tia Tildino? Katong imong iyaan nga nagpadako nimo? Oh, dini man siya atong isang adlaw. Mao ba? Wa man lagi konsultihin nimo. Ay, wa man sa na siya magdugay. Ibalik man na siya sing agi, pero abi ni mo, doon na siya gisulti na ako nga sekreto. Unsa man? Matod niya, naayo na kuno siya siyang sakit sa kidney. Oh. Mayo hinuon. Unsa may nakaayo niya? Ang nakaayo niya, tungod sa tambal ni Idana. What? Oh, wa mo, wa kinaramas kidney. Oh, Mo na iyang gisulti nako. As in na ulian jud kuno siya. Ha? Og karon wala siya gipamati. Og mismo ang iyang doktor miingon nga di na sa kinahanglang operahan tungod kay wa na kuno tong dakong bato nga mitubo siyang kidney. sigurado ka, Ronnie? Tungod gid kuno sa tambal ni Idana? Ay mao lagi na iyang gingon. Kun mao. Posible gid ay nga maayo niya ang sakit ni Papa. Sama sa gisulti ni Noy Torning nga ang iyang apo naayo sa cancer tungod sa tambal ni Idana. Sa tinuod lang, no? Nagana nagsulti nako nga makaayo gyud kuno ang tambal ni Idana. Peligro ta ini da, Ronnie. Ha? Nga naman. Kung makaayo gid ang tambal ni Idana, delikado og maulian ang among amahan. Mamiligro gid ang atong kahimtang. Yun na ragodani. Usabta ko na ko ining tanan, be. Napagitay anging kabalakan kung maulian ang inyong aman. Yes, Han. Delikado og mahibaw si Papa sa daghang mga isyu nga giatubang sa among mga negosyo nga akong gidakaron. Pero Sagdi lang. Di lagi ta magpakawa sa paglaom. Daghan patag mahimo. Mahibaw ra unya ka sa tanan kun unsa ang buot ako ipasabot. Kumusta ang imong pamati, Papa? Medyo migaan ang akong pamati, Nilson. Pero luya gihapon ang akong lawas. Mayo na nga sign, Papa. Basin og may epekto na ang tambal nga gihatag ni Idana. Manghinaot lang ta. Wani magkaroon ang doktor, si Dr. Tricia. Og iya kang kuhaan og vital signs. Og i-recommend sa niya nga ipa-laboratory na usab ang imong dugo. Giingnan bitaw ko sa nurse ganina. Pero salig lang ta niya, Papa. Naibaw ko nga wa ta niya pasagdi. Dugay ko nang gitugyan ng akong kinabuhi niya, Nilson. Si Hara ang nasayod sa tanan. Kumusta mo din hinang, Noy? Okay ra kayo, mi badong. Nga, kumusta naman si... Ikaw din na daw. Ako ni. Ako poste ya mo kabalo ka. Kumusta naman si Perfecto ba daw? Kana, mao ginay akong ibelta ninyo, Noy Puldo. Mo lagay. Baguhay lang yung may nagsulti ni Sir Nilson. Nga, matod niya, migaan. Sa may magaan. Migaan pamati ni Sir Piping. Mo lagay. Nga, Uy. may kondisyon ko nung iyang mga vital signs. Nindot ng balita, ada, Bads. Sa to pa, nalagsik na siya karon. Luya, Oh, Di kondisyon yan, luya. Ikaw rin mo. sa man ng balita. patiwasa ko niyo, ha? Luya magyapon siya nang. Pero migaan na kano iyang lawas. Gaan kayo. Gaan na lagi. Yan na yung mga sinyalis nga may epekto ng tambal ni Idana.
Mo ba? Mo lagi. Ikaduha pa karon nga adlaw sa iyang pagtumar. May bawa na nato sunod ini si Manaha. Kay mao gyud nay sagad nga testimonya sa uban niya nangaayo nga mo ni dinhi. Mao gyud. Excited na kay Minay Poldoy. Mo lagi. Hasta ko. Di ko kapaabot nga. Maayo na silpi, hindi ko kapaabot. Pastilan, Mabot. si Puldo murag angeng tambalan. Wala magkadibao. Ditak. Kung maayo na siya, Lagi. pagkabulahan, gud no? Akang asam na ito si Idana nang. Nastas dong. Nastas. Ni paway pa siya sa iyang kwarto. Walang una na mo pagaw sa kay naamanggoy dagang mangan kay gustong magpatambal niya. Nya, wala siya mo padayon og panambal noy. Maulagay. Di pa may mo ba dong? Naibaw baya ka nga bawal na sa balaod. Kay mo na ilang gipasangil ni Leslie, batok ni Idana. Bitaw. Si Turning Heyman. Nam ko ni Turning. Istorya ka, Turning. Bitaw no. Mo nga magbantay kita ha. Magbantay kita. Di na makapataka o panambal si Idana. Ilabi na nga gidumtan siya nila ni Leslie o Ronay. Ako naglibog ko. Libog ko ni matawanan ko nganong Dutla pa rin kaglibo pa daw. datlan gamay. Nga sukong isang Idana. Nga wa mo tanay daot ang gibuhat na nila ng maong tao. Tungod kay pobre man in town ta, Bads. Di, Bads? Oh. Wala kay. Di mo na mo yung rason makgod. Ha? Tungod na kay dunay timos nga. Nagkamang-kamang silang utok. Kita na siya timos. No? Hosto. Hosto ka ni Puldo, Timos. Pero- Nilagang timos. Pero, Pakan mo na hubag yun. pero di Kasi may gyapon sila. pakon sa timos. Kuan, tumoy. Pero di gyapon sila magsilbi noy kay matud pa na si Nelson. No. Maingon magitsin ako nga iya gyud ko na mong panalipdan nang bisag unsak puli buhaton nila ni Leslie batok ninyo. Maulagay. Aw, kung kami sa'y dumtan nila din abida sa noon ay kit-kit nga taglamesa, bul-ubol na ba nila? Musokol yun noon, may. Bisag kung sa pas na kadato. Bitaw. Mama. Mulagay. Bitaw na. Mao ginay hosto. Di kita magpadaog bisan paborita. Bitaw. Lupigon gihapon ta kung wa tay kwarta ay. Nasaan? Ilaw na makay. Bitaw. Ulo sa kwarta ng imong ni Bawan, oy. Bong bitaw yung lupigon. Tinuod man bitaw. Sulti. Tinuod lagi. Mao. Bisag kapila pa ka musukol kung wa kay kwarta, lupigon ko kas mga daog-daogan. Ay, Di ba? naon ni mo madugay mag, muna na panalang mak. Lagi. Bida. Saman. Ilaw na na bakit? Musokol man sa Sa? kuan baka na musokol ko kamatay ba. Basta ilagyo kong ipiton bitaw. Bida. Kita na ko lamura na lamisa ba. Ubol kito. Sandig na sa bongbong nga nakikikiyasan ba no? Abot na sa kaya ng Balag wa kay kwarta. Ha? Basta kaya di sa ko magpalupi ko. Pero, Bads, Oo. J. Bads, nakoy pangutanan ni mo. Badong. Badong. Nakoy pangutanan ni mo ba? Unsa man na lang? Di ba misaad man to sa Sir Picto? Pikto. Lagi, Sir Picto lagi. Nga muhatag sa dakong ganti ni Idana kung mamaayo siya. Mulaga. Oo, lang. Tinuod gito ay tinuod. Tumanon gid ni Sir Pepeng kung matinuod gid nga mamaayo gid siya. Ay, usa man siya ng gantiha ang ihatag niya, Bads. Labing siguro nang kwarta. Linibo! Ha, linibong kwarta. Sobra pa tayo linibo nang. Oy. Tingali ka ng milyon. Kitams Puldo. Minilyon ang ihatag, di Ang ba? labing siguro nang gawa sa kwarta na apag ginaihatag nga house and lot. Grabe ha. Oh. Pero, siguro ka na, J-Bads. Sa Sigurado ka? ako nang bana-bana, bana-bana na ba? Ay, Kung istorya bana-bana na dito. yun. Pero wa ko dodoha na. Og tingali, sobra-sobra pa ang grasya nga ihatag ni Sir. Nga itong Idana. Pero bada-bada na na. Oh, Bada-bada na bada-bada, gyapon. sobra-sobra. Pastilad. May tagbatinood na, no? No. Matuma na gid unya ang atong mga damgo, Puldo, nga madato na gid unya ta. Di ba, Puldo? Ilam na makay. Oh. Tayo no.
Now, Sugod nung mo sa grabe, gusto ko. takilid na gobi. Ha? Sus, mura yung credit card. Pikas kilid. Swipe, swipe. Pikas kilid. Oh. Na, sus, samot. Mura chiki. Atumang. Sus, samot. Ang saban. Mura sinsiyo, panalang. Butang ni mo, mak. Ida ni mo, ayaw lagi palabihan ng imong ambisyon. Di na mayaw, mak. Wapatay siguro kung unsag yung iganti na to. Ay sigurado na lagi na puldo. Tudluan lagi na to si Idana nga dili siya mo balibad kung unsa may ihatag ni Sir Perfecto nga to niya. Magilo, makoy. Kumusta na ang imong pamati, Papa? Kaluoy sa Ginoo. Migaan gyud ang akong pamati, Leslie. Pagtarong, Papa, uy. Basig una-una na nimo. Luya pa kay kaglawas, oh. Gusto ko nga ipatangtang na ninako nga akong katiter. Makabarog na ko sa akong kaugalingon. Pa, ayaw pagbarog. Mulingkod ra ko, Nelson. Ha? Tawagin ninyo ang doktor. Og paanhiya. Ingna nga ipatangtang ang katiter nako. Migaan na gyud ang akong pamati. Maayo na ko. Unsa ko'y maayo, Papa? Ayaw pa kumpiyansa, uy. Luya pa ba kay ka, oh. Usa ni kadakong milagro. Og di na ko malipong. Kalma lang, Papa. Tawag ko si Dr. Tricia. Ato siyang panhiyon. Pero nga, iya kang ma-check up. Check upon ka niya pagbalik. Palihog, Nelson. Paanhiya ang mga doktor. Gusto na kong mukaon. Gusto kong muinom og tubig. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!